Igsuon, kung ikaw nakasala, ayaw kaulaw pagduol sa Ginoo. Pangayo og pasaylo sa iya ha. Tungod kay ang pulong sa Dios mga igsuon nagaingon dinhi sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nga nagaingon, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Okay, so pagkanindot sa giingon sa pulong sa Dios mga igsuon, bisan day kita nakasala mga igsuon, dili lang gyud ta maulaw sa pagduol sa Ginoo ug sa pagpangayo ug pasaylo siya, kay ang Ginoo nag-ingon mga igsuon klaro kayo sa ato ang nadungog ug atong nabasa nga niingon siya nga siya nga matarong mopasaylo gayud kanato mga igsuon. Mao na nga kung ikaw nakasala sa Ginoo, ayaw kaulaw sa pagduol sa Ginoo mga igsoon. Pangayo og pasaylo sa iya. So kana lang, daghang salamat o God bless kanatong tanan.